Daw mga kamriskarte for today's video, gaya nabuntag sa alas 5, gisingot na ko kay ngano, Shagit John. Nganong gisingot, unsa pa answer, unsa pa hinungdan. Klaro naman nyo din hadaan, nga ni sayog kwari ang mga buutan, nga. Ni sayog kwari ang among lalaki, kay unyang alas 7, na naman na sila duty. Ug kay turog pa atong gamay, among tabang sa si Inday. Ang katawanan. Ilalay kong ikatawan kay pag itsa ko sa screenshot ang pala ni Uban. Sila daw mag-uban sa kalipay ug sa kasakitan. Sana all. Maayo untang ingana putang tanan. Bisan pa kung sa kalisod sa agi-agian. Kung ang gugma magpabilin lang, wala di pa nagbuwag nga sangputan. Hugutan, lagi dayon baka po, nakamaris. Tubago na nato ilang mga pangutana. Dili ba daay bawal kwarihan ning sa paa? Bawal kung ang inyong sapa dili pareha ning sa paa. Nga mubaha ag kaisa, sa buhangin mapuno na. Ang barangay sa una magproblema. Mangitag bakho mag-abang pa. Kay ang sapa sa buhangin na puno na. Unya karon mabawal pa ka nga sa pagpakutkot wa na kay problema. Ug isa pa katabang pa kas amua kay sa panginabuhian na libre na. Ug tuod ay si papa nga kung hinigugma ni sa kana ug ako nagpabilin pa kay ibanan ko pa ning mag-ama. Samtang atong dalaga natulog pa, amo kumbati sa tadiriya. Ug balikan nato ang inyong pangutana. Basin wala pa mo na satisfied sa akong gitubag sa inyo ha. Dugangan ko pa ha. Bitaw kining sa paa. Kung sa buhangin mapuno na, ang tubig na pabayagianan, wala na. Ug asa mo agi sa among nataran na. Ug sa buhangin nagdaladala. Mga bitaw among balay sa una, nalubong intaw ng katunga. Taman sa bintana. Unya di pa mo maluoy ana. Bawalan pagin nyo gana ana. Nga! Buhang. Bitaw sa mga nangutana, kanako ka mo natubag na. Okay na ta ha? So unsay gihuwatan? Pasko, New Year pa nga. Palit na arat na order na. Unya madis ako po dai share sa inyong tanan tungod ani nga panginabuhian sa uban gikasinahan. Kay kuno lagi kini bawal man mao kunong kami iyang itugan. Ambot lang pud ugang kinsa niya itugan. Basin sa iya ra pong inahan o sa labawng gamhanan. Bitaw kul magkwari po dai ka kul. Daplin mapugag sapa. Sumpay ra man atong sapa. Kang kinsang sapa pa man imong gipangita. Imong agianan sapa, nagikan po ka sapa. Nganong mo tipas sa makaglaing sapa. Nga. Bitaw kay kauban naman ta diri sa barangay, kita ray magsinabtanay, kita ra po'y magbinahalay. Wala lang tay inggitay, wala lang tay sukuay. Balik tas video mga madis no. Tanawan ninyo ako pagmangkon. Grabe ka ban-ubanon. Sa buhangin wala bay natigom. O girag samsam. Ni sayo po daw na siyag mata, kay muuban po daw siyag kwari diha Gipalitan nga nagpala sa iyang mama. Kay alas 5:30 magsugod na, hala horor. Nagbutas dahil ko ani higayon na. Bisag nag-agas na, namay limatok ko na unsa. Pero akong pagumangkon wagi kahadlokan. Bahalag sa limatok daw siya mapitlan. Total naman po daw siya limatok sa iyang bilhandaan nga. Unya mao to mga madis, natubag na nako ang inyong mga pangutana, labi na adtong sa personal ng utana. Salamat sa panonood at pakikinig. Follow for more.